Human sa taas nga panahon, nabilihan na gyud ang atong facility nga mao ang Guba Community Hospital. O di lang kay diha na kutob, gumikan kay padayon ang trabaho sa Cebu City Government hangtod nga mamahimo gyud kini nga first level hospital. Meaning, di na naon niya kaugalingon nga operating room ang Guba Community Hospital. Puhon, mga kabombo, nagpasalamat ang Cebu City Government ngadto sa Department of Health, DOH, tungod sa pag-abag nini nga magamit na ang maong tambalanan. Dito sab si Acting Mayor Raymond Garcia atol sa blessing o ribbon cutting ceremony sa Guba Community Hospital Extension Building. Sa umabot ng mga adlaw ang Guba Community Hospital pagkatawag na unya kini og North District Community Hospital nga naa nahimutang sa bukirang bahin sa barangay Guba, mga kabombo. Sila si Acting Mayor Raymond Garcia o DOH 7 Assistant Regional Director Dr. Sofia Mancao mao'y nangulo sa blessing o ribbon cutting sa Guba Community Hospital's Extension Building, mga kabombo. Ang maong tamalanan mapahimuslan kini sa atong mga kaigsuonan nga nagpuyo sa Mountain Barangay sa North nga bahin o di na kinahanglan nga magpa-admit pa sa CCMC. Kaya nanatay Guba Community Hospital, mga kabombo. Sayod ta ang atuang CCMC, nagdasok na ang kining mga pasyente. Pila may ratio ron sa CCMC? 1:30, 1:20. Do pasabot ako ba? Pila may ratio sa doktor o sa mga pasyente? Tingali 1:30. O sa ka doktor, bantay o mga 30 ka mga masakiton? O pila ba ka, no? Kaya basta ka kung maobserbanan, nagkuwang gitag mga medical personnel. Ganun din ko kaniyan to. Napatoy na-admit diya sa CCMC. Dugay na atiman kay kuwang nurse, kuwang doktor. Natay mga nurse kaniyan to, gipangtangtang. Wala marinyo. Kay mauligin na, ang ilang bakir, tuwas pikas, dili kang may krama. Kapag ang ilang bakir ba, dili tao ni may krama, wa ito marinyo. Kay wa marinyo, ang nahitabo, tangtang ang nahitabo, kulang og medical personnel, mao na ang mga pasyente nga dugay natin man, mga kabombo. Unta, dugangan ang ato mga medical personnel sa CCMC, kuwang tag doktor, kuwang tag nurse diha. No, nya daghang kita mga pasyente. Kay nagdasok ang mga pobre nga mga pasyente nga nagpa-admit diha sa CCMC. Dugay matiman kay ang doktor ni round pa, ang mga nurse ni round pa, nagatiman paglaing mga pasyente mo na nga unay ma-admit diha, unay admit sa emergency room, dugay matiman kay ang mga doktor ug nurse napagatiman lain. So pinagi sa Guba Community Hospital, ang ato mga kaigsunan sa North nga bahin, pila man ni kabuok ang ato ang mga barangay sa North, pila kabuok barangay sa South, no? Pinagi sa Guba Community Hospital, ang mga barangay nga duol aning Guba Community Hospital, anha na lang pohon magpa-check up, anha na lang diha magpa-admit, magpa-opera diha karon sa Guba Community Hospital. So nindot pod ni aron pod nga ma-decongest ang gidaghanon sa mga pasyente dire karon sa CCMC, mga kabombo. Daghan kita mga pasyente sa CCMC, di matiman dayon. Gitawag ni kaniyang People's Hospital, unya ang ato mga kaigsuonan, nagabot-amot og kwarta, piso mo, hospital ko, magtukod tag People's Hospital, unya pagkahuman, atong CCMC, mga kabombo, matay, murag dili siya pang highly urbanized city nga tambalanan. Dugay pagid kay nahuman ang CCMC, mga kabombo. Unya, pasalamat lang ta, pinagi usab sa initiative sa DOH, at least napahimutang ang Guba Community Hospital, mapahimutlan ni sa gatusan ato nga mga kaigsuonan nga mga residente sa Cebu City, diya sa North nga bahin sa syudad sa Sugbo, mga kabombo. Nga dapat dili mga saba ang doktor, dili mga saba ang mga nurse diha, kay na-trending ni sa nakalabang tuig ang nurse diha, ang doktor diha, nag-trending to kay nangasaba og pasyente, ano kuno nga dugay nagpa-admit.